Praise God. Salamat sa Ginoo. Live na sadta partner. Amen. Salamat sa grasya sa Dios niya nasadta sa ato ang naandan nga buluhaton ang kamatuoran sa Biblia. Magsuroy na sadta sa atong asyenda. Hallelujah. Ato na sa ning suruyo ng atong asyenda. Kay gimingaw na sa tagtuyok sa atong asyenda. Muni atong buluhaton sa matag karunugon niya. Og pasalamatan nato ang Ginoo sa tanan nga namati, sa tanan nga atong mga supporters, sa ato ang tulumanon ang kamatuoran sa Biblia, sa tanan nga nagpamati, sa tanan nga nagsunod niini, sa tanan nga mga nag-subscribe. Maayong buntag. Hallelujah. Maayong buntag sa tibuok Amerika. O maayong kaudtuhon. Hapunon na sa tibuok Europa. Hallelujah. O ngadto sa Middle East. O sa tibuok Asia maayong gabi. Kumusta ang tanan? Ako ra gyung gibati sa akong kasing-kasing nga madaugon gayud kita. Amen. Amen. Praise the Lord. Dalaygon ang Dios walay katapusan. Ato ginantuhuan nga madaugon gyud kita. Kay kun nuto kitang pildiro ta, pildiro kita. Pero tuuhan ganin ato nga madaugon ta, madaugon kita. O wala gi makailog na ng kadaugan. Nagihatag sa Dios gipiyal ka nato sa matag karunugon niya. Kaya ang maong kadaugan, wala na niya ihatag karon lang, kundi sa wala pa'y sinugdanan, ihatag na niyang kadaugan. Sa mga wala pa'y itsura ang kalibutan, gipili na tadaan sa Ginoo. Sukad pa sa sinugdanan, no? Ipili na tandaan sa Dios. Wa nagi maka piog pa ni ana. Ay kung gipili kita niya sa ato pa, di kita mapildiro. Amen. Praise the Lord. Oh, hallelujah. So, kumusta ang tanan? Ang among mga pangumusta, ang among mga pag-ampo, nga kamong tanan anaa sa maayong kahimtang. Amen. Amo ka nang gituhuan nga, naagin mo kanunay sa maayong kamot. Praise the Lord. O inyong tuhuan, atong tuhuan, nga kitang tanan, maayo og mga panglawas. Amen. Hallelujah. Ayaw ninyo taga-igibugaton ka ng inyong mga gipangbati. Ay kanang balatian, naturan lang na moabot sa lawas sa tao. Ilabi na kung imo ka ng kanunay gihandom. Yes, Pero kung ang imong paghandom, maayo ka og lawas, maayo jud kag lawas. Hallelujah. No? Kay ang sag-usa ka nato, sa diyang anak kita kang Kristo, no? Kita tanan, itagan niya katungod sa iyang mga saad na siya mo ang Diyos nga nag-ayo ka nato. Hallelujah. Praise the Lord, di ba? Siya ang Diyos nga nag-ayo ka nato. Nato ka nang mabasa sa Exodus, Kapitulo 15, 26. Amen. So, kung ato ka nang basahon ang libro, o ang kasulatan, nasulat man gina siya sa ato pa, testamento ka na sa Dios, timan-an ka na nato, nga, kanang mong testamento, inulaan ka na sa dugo ni Jesus. Okay, inulaan man ka na sa dugo ni Jesus. Inulaan sa ka sa dugo ni Jesus, nga naman. Amen. Kaya dito sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo, siya namatay, no, tungod ug alang kanato, tungod diha hining atong mga sala,
nga nahimo batok kaniya sa pulong sa buhat ug sa unahuna. So mao na nga giula niya yung dugo ngadto sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Aron kitang tanan mahinluan sa atong tanang pagkadautan. Ug niana atong mabatunan ang kaayuhan. Amen? Amen. So, sari pa kita mo ato sa unahan. Atong padayunan ang atong mga pagpangumusta. Kay ato yuning ganiron no sa tanang mga OFWs, sa tanan natong mga kaigsunan nga naa sa ilang mga pagpaningkamot, pagpaninguha. Aron usab sila mabago ang dagan sa ilang kinabuhi. Ato gayon ng tuhuan nga padayunon kamo sa pagkamabungahon sa tanang mga residents, sa mga immigrants. Nagsama ang tinguha sa Dios alang kanato ang makabaton kita sa kinabuhi nga madagayaon. Kana madagayaon dili lamang unya diha sa langit o sa laing kalibutan, kundi bisan dinhi sa yuta nga atong gipuy-an, no? Kay kitang tanan motuno-naon bisag tag-iya pa tag-hektarya nga yuta. Ato man kita sa Ginoo pauli. Diba? So kay adto man ta sa Ginoo pauli, ang atong tinud nga puloy-anan tuwa sa langit. Amen. Amen. So kay tuwa man sa langit, atong i-focus nga atong panghuna-huna ang atong mga mata adto sa atong Ginoong Hesukristo. Madiha kaniya nagpahipi ang atong kinabuhi. Nang ingon siya sa Colosas kapitulo 3 bersikulo 3. Sa tutagaan pa, barugan nato kanang iyang mga pulong. Kay kundi kita mo barog ni ana, di nato na maangkon. Hallelujah. Sa ato ginang angkonon sama sa imong pag-angkon kung nang-squat ka. No? Kasagaran karon daghang kay mang-squat og yuta. Nya angkonon nilang ilaha. Di ba? So kung mang-squat ka nangangkon kag yuta sa mga tawo nga papahawaon jud ka diha og masakpan ka. Mas labaw pang imong tinghaon ang pag-squat ngadto sa langit. Nga itong tinguhaon nga makabaton kita niya ng luna sa langit. Sa unsa nga paagi, sa itong pag-ilaragid kang Hesus nga itong Ginoo, nga itong manluluwas, o pagtuos sa kinasingkasing gayud, na siya may gibanhaw sa Diyos gikan sa mga patay. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. So, dalaygon ang Diyos walay katapusan di pa kita mo adto sa unahan ang among mga pag-ampo sa kanunay gayud among tuhuan away usa ka nato nga pildero sumala sa akong gikaingon sa unahan. Amen. Amen. Yes, Lord. So diri pa tayo maadto sa unahan, mag-ampo una kita kay magsaw na sad ta sa pagkaon nga dili madunuton. Amen. So manlingkod sa ta kay salamat sa Ginoo. Ato sa ning ilingkod og ipahuway ang atong mga tiil. Samtang padayon kita sa atong tulumanon. So mag-ampo ta. Dadon nato sa pag-ampo kining mga pulong atong pag-ambitan, amahan. Langit no namong amahan. Diyos nga amahan. Amahan sa tanang mga amahan. Amen. Yes, Lord. Amahan nga nagmugna sa langit ug sa yuta Yes, Lord. Jesus. ug sa tanan nga naa niini. Salamatan ka namo Diyos sa kinabuhi ng imong gihatag, kipiyal ka namong tanan. Kanamong tanan nga niya nagpamati miagi ning atong Facebook live sa tanan o Dios nga nagpahipi sa screen, sa tanan o Dios nga nagpakadawat kanimo nga among Ginoo ug manluluwas
sa tanan og niila kanimo. Salamat nga niining kinabuhia o Dios, paygayon nimo ang imong mga pulong sa mga kasing-kasing sa imong mga katawhan, ang imong mga pinili o dinihugan niining orasa. Amen. Nga bisan asa silang dapita nagpamati sa tibuok kalibutan, ang imong balaang espiritu manipisto sa matag usa kanamo. Yes, Lord. O maghari ka diri kanamo o Dios sa gahom sa mga espiritu nga nagpuyo taliwala kanamo. Amen. Tabuni kaming tanan sa imong hamili nga dugo, walay mga distraksyon, walay kasamok, walay disturbong maabot sa among taliwala. Hindi atagan mo kami og panahon na mahuman kami o Dios sa amo ang inod tahas nining adlaw. Yes, Lord. Ingon nga imong mga sulugoon. Yes, Lord. Ilabi na o Dios sa imong ubos nga alagad nga magadumala sa imong mga pulong. Ug ang tanan o Dios nga may igdulungog ablihan imong espirituhanong pandungog. Amen. Nga ilang madungog ang imong tingog sa among mga kasing-kasing. Yes, Lord. Nga magigsulti ka kanamo. Yes. Nga ikaw ang may padayag ug dili kami, ikaw maitaas ug kami maipaubos. Amen. Yes, Lord. Og tuguti o Dios sa tanan Ginoo nga naa nagpalibot kanamo. Yes, Lord. Manining mong dapita di mo kami gipahimutang o sa tanang dapit din ana ang imong mga kaanakan. Sa tibok komunidad asa mo kami gipahimutang manakod ang imong espiritu nga niya kanamo. Amen. Mukaylap ang imong kaluwasan sa nagkalain-laing dapit sa tibok kalibutan. Yes, Lord Jesus. Hallelujah. Ilabi na sa mga lugar o Dios nga naas kagubot. Amen. Buhian nimo o Dios ang imong kaluwasan. Yes, Lord. Katarungan sa tanang dapit sa tibuok kalibutan. Amen. Ilabi na ngadto sa tanan nga mga katawhan nimo o Dios nga giuhaw o gigutom. Sa wala sila makasabot unsa ilang giuhawan, unsa ilang gigutuman, nganong gigutom sila bisan nakakaon na sila sa mga literal o inon ta pisikal nga pagkaon. Giuhaw gihapon sila tungod kay dunay mga butang sa ilang kinabuhi nga wala sila makasabot. Amen. Inupon ang matag usa kanamo. Yes, Lord. Ilabi na o Dios ang tanan nga nagadumala sa imong mga pulong. Yes, Lord. Imong ibutang sa among mga ngabil ang imong mga pulong nga walay ko kahadlok, walay kompromiso. Amen. Adi lamang pilion ng maayong mga pulong kundi kadtong mga pulong usad sa pagbadlong aron ang tanan o Dios mahigmata sa kamatuoran. Yes, Lord. Kay ang kaluwasan nagaing kahapit na. Hapit na kung ang banag-banag na ana sa ato pa hapit ka na mo balik Ginoong Hesukristo. Yes, Lord Jesus. Ug gimugid ka na Ginoong ipakaylap sa tibuok kalibutan kay mao ka na ang imong tumong. Amen. Ang tanang tao ning kalibutan magpakaila ka nimo muluhod. Ug ang tanang dila kumpisal na ikaw Ginoong Hesukristo. Ang bugtong matuod nga Dios ug ang kinabuhing walay katapusan. Amen. Yes, Lord Jesus. Salamat Ginoo sa padayon nimong pagpaila sa imong kaugalingon sa tanang mga katawhan nimo dinhi sa kalibutan. Yes, Lord. Nabisan asa makaabot o Dios ang tingog sa imong mga katawhan nga imong mga sinugo. Na ikaw ang Dios magpakaylap niini dili kami. Igo mo lamang kaming mga gamiton mga bakanting panudlanan. Amen. Apan ang kamatuoran nagpabilin. Nga kung mutuo lamang sila kanimo nga among Ginoo manuluwas sa kinasing-kasing among ikumpisal nga ikaw mo ang gibanhaw sa Dios gikan sa mga patayan maluwas. Amen. Yes, Lord Jesus. Ug amo ka nang gituhuan o Dios nining orasa. Andamo nimong makasing-kasing sa imong mga katawhan. Yes, Lord. Labi na katong anaa sa kabungturan nga naa sa ilang mga nagkalain-lain nga mga kahimtang. Amen. Pakailap mo ngadto ang maayong balita. Og dalaygon ka o Dios nga maghari sa tanang katawhan nimo o Dios kay wala may usa kanamo nga imong giayran nga moduol kanimo Yes, Lord. alang ni adtong tanang mosangpit kanimo maluwas Amen. sa ngalan ni Hesukristo nga among Ginoo manluluwas ug panalangin ni o Dios kining orasa
Sa among pagbatbat sa imong mga pulong, ang imong espiritu magpadayag sa imong gamhanang mga buhat, tanan nga may kasing-kasing sa pagpamati nini. Yes, Lord. Diya sa ilang pagpatalinghog, ug sila makadawat. Amen. Yes, Lord. Sa ngalan ni Kristo nga among Ginoo ug manluluwas. Amen. Ug amen. Amen. Lord. Amen. Ug amen. Wa pagitay makita sa atong screen, partner, pero mapadayon kita sa unahan. Kay sa tanan nga nagpahipi, ang Dios magapanalangin ug magapauswag kanatong tanan. Amen. Imong kaulaw nga magpakita sa screen, kay kanang inyong pagpakita sa screen, nagpasabot lamang nga ang inyong kasing-kasing abli para sa maayong balita. Amen. Yes, Lord. Dili abri para nako, kay wa ko'y labot ani, igo lang kong gisugo. Sinugo rata ug ang tanan natong pagabuhaton nagikan ra gayud sa atong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Sugon ingon sa iyang mga pulong, nga ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang. Sa ato pa, diin magikan ang tinapay sa atong buhi nga Dios. Amen? Amen. So atong nganlan kining ato ang tima nining adlaw, Jehovah Jireh. God our provider. Amen? Amen. Yes, Lord. Ang Diyos maong atong magsasangkap. Amen. Sumala pa sa libro sa Genesis 22, versikulo 14. Sa panahon kini ni Abraham, sa diyang gitawag siya sa Diyos aron dito sa ibabaw sa bukid sa Muray, adto niya ihalad ang iyang anak. Amen. Yes. Samtang gipangayo kini sa Dios ang iyang anak nga ihalad kaniya, wala gayon magpanuko si Abraham sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Amen. Yes, Lord. Apan sa diyang naglakaw sila padulong sa maong bungtod, ang anak nangutana siya, tay, asa man, nagdala man sila kahoy, nagdala sila og sugnod, so asa man ang ilang ihalad. Maong niingon ang anak, asa kuno ang ilang ihalad ngadto sa amahan. Nangutana siya sa iyang amahan nga si Abraham. Og mitubang ang amahan, ang Dios magasangkap. God will provide. Amen. Yes, Lord Jesus. So mao to nga ngatong tungura ginganlan ni Abraham katong dapita ug ang Ginoo may naghatag hangtod karong adlaw nga nag-ingon ang mga tao didto sa bukid sa Ginoo. Ang Ginoo naghatag. Amen. Yes, Lord. Praise God. Kini bang atong mga nahimutangan karon, dili ba makahimo ang Dios sa paghatag kanimo? Kanako, kanatong tanan nga nagatuo kang Kristo, makahatag. Kay siya ang Dios sa bukid o sa bungtod, o siya sad ang Dios sa patag. Kung ania ka sa patag, ang Dios usab ang imong magsasangkap. Amen. Ang Dios usab ang maghatag kanimo sa imong gikinahanglan. Unsa man ang imong gikinahanglan, kasagaran maingon ang tao sa lapi, no? Kwarta dayon na kay kwarta man ginisisiti sa tao ning kalibutan na. Yes, Lord. Bisag maingon pa kag ayaw higugma ang salapi. Salapi kayud maoy gikinahanglan sa mga katawhan sa Dios. Ngano man. Kay mao man ang ilahang numero 1 nga ipaka-Dios sa ilang kinabuhi. Yes, Lord. Maingon ta, kita ba, wala ba na nato paka-Dios sa ang kwarta? Well, kumpara sa akong kinabuhi, di lang pug ko manghambog, kay maingon niya mo, gambugira kay ko. Kung maingon ko ninyo nga wala na ko paka-Dios sa ang kwarta, wala usa nato, wala nagkinahanglan, di ba? Mo na saktong pagkasulti. Wala usa ka nato nga magkinahanglan kwarta, pero ang paghatag sa Dios sa kwarta, magdipindi ka na sa iya, ha? Busa kung kita mangandoy sa kwarta, ang Diyos mo hatag sa hustong panahon. Amen. Aba nang matuod diha,
kung kita mangayo sa Dios, ang Dios mohatag ni atong gikinahanglan. Di siya mohatag anang wa nimo kinahanglan. Sama ni atong tungura ng anak ni Abraham. Nangutana siya si Isaac unsa man ang iyang ihalad nga wala man sila'y dalang halad. Wa siya kay bao nga siya mo ihalad, ihatag niya ngadto sa Ginoo ni Abraham, di ba? Pero ang tinuod, kung ato lang yun ng subay-subayon ang Biblia, no? Wala man mangayo ang Ginoo, tao nga ihalad, ug unya patyon. Buot sa Ginoo ang atong kinabuhi, maoy ihalad ngadto kaniya. Amen. Kay mo nagingon niya sa Roma Kapitulo 12, versikulo 1, ang buhing halad ang atong kinabuhi, dili nga patyon. Mao nga sa diyang iyan ang ihalad ang iyang anak, nga iyan ang giisa ang sundang aron iya ng lubao ng iyang anak, nakadungog siya og tingog nga miingon, ayaw. Sa ato pa, dili butang Ginoo nga mopatay. Amen. Aron ihalad niya, kundi ang iyang gusto nga buhi, ang atong lawas, may ihalad natong buhi ngadto sa Dios. Yes, Lord Jesus. Mao na mga kaanakan, mga katawhan sa Dios. Nagkinahanglan kita og peace. Kinahanglan kita og peace. Nagkinahanglan kita sa Dios kay siya mao ang tinubdan sa pag-inunta sa kahilom. Sa peace, no? Amen. Sumala pa diya sa mga maghuhukom, Kapitulo 6, versikulo 24, siya mao ang Jehovah Shalom. Siya ang Jehovah Shalom. Ginganlan siya Jehovah Shalom. Ano man, tuon kay siya ang prinsipe sa pakigdait. Amen. Kung siya ang prinsipe sa pakigdait, dili magkinahanglan og kagubot ning kalibutan. Pero nganong doon na may mga dapit nga gubot? Yes. Nganong ang kalibutan magkagubot mangyud? Kay gusto man sa tao nga magkagubot, di ba? Pero kung ang tao gusto og kalinaw, mangita gayud sila kang Kristo. Amen. Amen. Mapatigbabaw gayud sa ilang kasing-kasing si Jehovah. Jehovah. Anong ginganlan man na siya Jehovah? Manay nga nila sa Hebreo, Jehovah. Diyos sa panagdait. Siya ang Diyos nga mohatag og kalinaw. Manay gingon sa Judges o sa Maghuhukom Kapitulo 6, versikulo 24. The Lord who gives peace. Sa ato pa, ato tagaan og pagtagad nga ang kalibutan dili kinahanglan unta magkagubot, pero ang tao gusto mo yung gubot. Di ba? Usahay ang atong panimalay na ay kalinaw kay maayo atong mga relasyon, natay pagkaon malipayon ta. Gitagbo atong panginahanglan sa Ginoo, kalit lang nga magkagubot nganuman. Mo lagi ni ang kagubot iya ni sa tao. Di ni iya sa Ginoo. Apan kun atong tinguhaon si Kristo sa atong kasing-kasing, bisag unsa pa kagubot maninguha sad ka nga imong mabatunan ang kalinaw. Tungod kay ang Dios miani sa kalibutan, wala mo hatag kanimo og kagubot, kundi ang yatag nimo gugma, gahom. Amen. Gugma o gahom. Yes, Lord. No? Gugma o gahom o kalinaw. Sa tipa ka ng kalinaw na ano na sa imuhang tinguhaon, sa imong pagtinguha. No? Kay tinguhaon nimo nga naa kay kalinaw, bisag unsa pa kagubot sa imong palibot, magmalinawon jud ka. Amen. Yes, Lord. Kay sa mga giingon sa Ginoo na siya mao ang maghatag og kalinaw, ihatag gina niya nimo.
Kay mo man na imong gitinguha. Panong musagbat sa ka sa kagubot, aw, maggubot sa maapil pug kag kagubot. No? Yes, Lord. So mao na mga kaanakan, mga katawhan sa Dios, mga minahal namong mga tigpaminawan, kanimo nga bag-o pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Yes, Lord. Sa atong mga kinabuhi, usahay, atong mahimo ang ato orag yung gusto. Pero kung atong tagaan og pagtagad nga ang Dios buot nga kita magmalinahon kita. Amen. Pero tungod kay gusto man gyud nato dinis kalibutan nga naay gubot, natay panagbingkil, gamay rang bikil na dakuon na dayon ng maong bikila, mangita gyud og luna, asa gyud kutob moingon dayon. Tanaon ta, no? Kinsay pildiro, no? Nga ang garbo lagi sa tao. Mao na nga naay kagubot. Sama karon sa Iran o sa Israel. Gubton ginila ang Israel kay nangilog sila yuta. Well, ato lang ning hisgutan og gamay, pero ang tinuod kanang Israel, yata gina sa Ginoo para sa iyang mga katawhan. Amen. Yes, Lord. Gusto kita og sa dili. Sama sa akong gikaingon kaganina. Nga daghan kay karon squatter nga buot mo ilog sa yuta. Apan kung ikaw masakpan sa tag-iya, kuhaon gina niyang yuta, di ba? Amen. Mao sa ni ang kinabuhi sa Israel karon. Mingon kitang Israel nangilog sa yuta kung subayo nato ang Biblia. Gihatag gina sa Ginoo ang Israel sa iyang mga katawhan. Gimbutan sa Dios nga maila kanang yutaa. Yes, Lord. So bisag unsaon pag-angkon sa mga Palestinian, doon na say mga Palestinian baya nga nakasabot ni ana. Ug dili sila mogubot tungod kay nakaibalo sila sa inunta istorya sa Israel. So nagpailog doon na yung mga tao nga ingon ni ana, kataas ang ilang pananaw. Tungod kay nahadlok sila sa Dios bisan wala nila nakita. No? Mao na nga gihatag nila sa ilang naa sa ilang mga ngabil nga moingon sila. Gihatag man na sa Ginoo sa Israel. So dili sila makainon tasupak sa Ginoo, no? Amen. Kung ang imong Dios makagagahom sa nga tanan, wa di makasupak ni ana, ano man. Kay kanang yuta, wala man na ingon nga giilog lang nila tungod kay duna sila'y kasulatan din sa kalibutan. No. Kasulatan na daan gikan sa Dios. Nga kanang yuta, maila gina. So, mo na gikagubtan, pero kay balo ba mo gunsa? Di man gun makadawat ang uban. Tungod kay nagtuo sila nga ilagi ng yuta. Mao na nga, gubton gayud nila ang Israel. Pero kung kita nga naa kang Kristo, naay pagsinabtan na, bisag pag maingon ka, niya ng imong yuta, nga imong giskwat, makita na sa tagiya, nga imong giskwat, kay imong man ang giatiman. Kung ang tagiya ni ana, wala man lang na niya pa'y musli, ihatag sa iya sa kang tagaan, luna, nga makapuyo diyan ng dapita, o sige, puy ilang sana, intras tanto. Amen. No? Kaya ang tao nining kalibutan na tungod sa kahakog, mao nang walay kalinaw. Kay kung naapauntay kalinaw, di gyud maghinakog ang usag-usa. No? Yes, Lord. Jesus. Mao nay gubat karon sa Iran ug ang Israel. Pero dili kita maka-judge kanila ano man. Kay kining maong gubat mao ni giingon, gubat kini nga espiritual. Amen. Dili na ni physical, kay kung physical ning naggubat pa, daghan na kaayo. Ang inon, tamingon man mo, moingon ta daghan na kay nangamatay, mga inosente nangamatay, mga inosente na naumid, no? Wag gyud usa ka nato nga makatulisok sa Israel, ug wa sa usa ka nato makatulisok sa Iran. Amen. God is in control. Amen. Mao na nga, God is in control man.
Nganuman kay siya man ang matarong nga Dios. Amen. Matod pa diha sa Biblia, siya mo ang Jehovah Chikidno. The Lord our righteousness. Matod pa sa Jeremiah, Kapitulo 33, versikulo 16. Kung siya ang matarong nga Dios, ug siya ang nagpakamatarong kanatong tanan sa tibuok kalibutan, pinaagi sa iyang kamatayon dito sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo, nga ato siyang giilang, nga atong ginuog manluluwas, ato pa, nasayod siya sa iyang gibuhat. Amen. Kaya ang gubat tali sa Iran ug Israel, dili ka na mula hotay. Gawas kun si Kristo nagkontrol ni anang tanan. Amen. Siya ang nagkontrol sa langit ug sa yuta. Kung siyang nagmungna sa langit ug sa yuta, aduna pa bagoy inunta kalabaw kaniya, no? Amen. Praise God. Sa tanan natong mga kaigsuunan, sa tanan natong mga kaparyentihan, sa tanan natong mga kasilinganan, sa tanan natong mga kaigsuunan sa pagtuo. Atong mga kaanakan, kaumagaran, kaapuhan, ginikanan. Ayaw ninyong ipunting og dili nato ipunting ang atong mga mata sa Iran ug sa Israel. Ang atong ipunting, asa nato ipunting atong mga mata? Kang Kristo. Amen. Nganuman, kay siya ra ang makasulbad niya ng maong gubat. Yes, Lord Jesus. Walay lain nga mosulbad niya na siya ra. Ug kung moingon kita, masulbad ka na sa Amerika, masulbad ka na sa nagkalain-lain kasikbit sa nasod, kung sila mamati, no? Ang Diyos ra, siya ra ang nasayod. Amen. Busa kitang tanan, magbaton sa kalinaw. Kitang tanan, nga gitagaan niyang katungod, mamahimong iyang mga katawan, mamahimong iyang mga anak, mamahimong iyang mga pinili o dinihugan, Yes, Lord. mamahimong iyang mga harianong kaparian, nga naa na kanatong pagkamatarong sa Dios, magpakahilom gayud kita ug ang atong pag-ampo, nga hatagan og kahilom ang Jerusalem. Amen. Kay sumala sa giingon sa libro sa Salmo, Kapitulo 122, pag-ampo kamo alang sa Israel, sa Jerusalem nga may kalinaw, ug nga magmauswagon ang nahigugma ngadto kaniya. Amen. Praise God. Mga nagisugo sa Ginoo kanato, dili nato hukman ang Israel. Wala tatagay katungod maghukom sa Israel, wala tay katungod maghukom sa Iran. Ay kanantanan kung pagbuot sa Dios nga luwason niya ang Israel, luwason niya ang Iran, maluwas gayud ug ang tibuok kalibutan. Amen. Amen. Praise God. Kay siya man ang atong pagkamatarong sumala sa Jeremiah 33:16 o sa Jeremiah 23 versikulo 6, tingwaon nato ang kalinaw kay siya man ang naghatag kanato nining kalinaw. Kalinaw kini nga dili ikatandi, kalinaw nga dili ikahatag kanato sa atong isig katao. Amen. So, kung siya ang nagkuyog kanato, kung siya ang atong ikauban adlaw-adlaw, kay matod pa sa Biblia, the Lord is with us. The Lord who is with us, Jehovah Shammah, siya ang Jehovah Shammah, nga atong ikauban adlaw-adlaw gabiing tanan. Amen. Sumala sa libro sa Ezekiel, Kapitulo 48, versikulo 35. Kung siya ang atong Jehovah Shammah, siya ang atong gikauban adlaw-adlaw gabiing tanan, di gayon nato buhian ang iyang mga saad. Amen. Yes, Lord. Tungod kay inigbuhian nato ang iyang saad, mo nagingon, pildiro kita. So ato gayong kuptan ang saad sa Dios. Kay ang saad sa Dios, siya may naghatag o inunta. Provider, siya ang provider. Kung siya ang naghatag, dato pa, kanang tanan nga naa sa imong palibot.
dili ka makapangutana sa Dios. Ngano man nga naaman ni. Ngano man ni Ginoo ingon ani ni. Ngano man ni Ginoo nga sila ra. Ngano man ni Ginoo nga ako pa, no? Walay pangutana nga mataw diha sa imong mga ngabil o imong ikalitok sa imong ngabil tungod kay nasayod ka nga siya ang naghatag. Siya ang naghatag ni anang karon nga kagubot nganuman. Kay ang tao gusto gubot, so siya maminaw ra na ang Ginoon sa imong gusto. Maminaw ra na ang Ginoon sa imong gusto bitan-awon ta. No? Ang Dios nga naa sa langit o naa sa atong mga kasing-kasing nga nagpuyo uban sa atong dughan nga siya mo ang Dios nga espiritu, di nato siya makita, di nato siya mahikap. Apan sa diyang ato siyang sangpiton, ato siyang madungog, nga makigsulti ka nato, nan. Siya ang atong ikauban, adlaw-adlaw. O siya ang dili matulog nga atong Dios. Amen. Yes, Lord. Siya ang Dios sa Israel, neither slumber nor sleep. Di siya maglangan, di siya matulog na Salmo 121. Kung ninyong huna-hunaon, o atong huna-hunaon nga tanan, ang Diyos, walay katulog na siya, di siya na matulog, sama sa atong gituwan niya sa Biblia, sa panahon nila ni, ni Pedro, nga dito sila sa nilapyahan, no? Oh, di ba? Nga, nagtugtog siya. Yan yung Espiritu Ginoo, matug, baka diha. Nagtugtog rasto siya. Kaya di ba matulog ang Ginoo ko ng Biblia, nag-ingon, so the Bible said so. God never, the Lord will neither slumber nor sleep. Di siya maglangan sa pagluwas sa tibuok kalibutan kung iyang gimbutan. Amen? So kanang tanan na siya tumong. Ug kung siya man ang naay inon takuyog nato sa atong matag adlaw nga kinabuhi, kinahanglan siyang atong itaas. Moingon kita, the Lord our banner. Amen. Siya ang atong bandila. Anong atong mang yung iubos ang atong bandila? Anong atong mang isurrender atong bandila? Nga siya man ang atong bandila. Manigingon dia sa Exodus, Kapitulo 17, versikulo 15. Kay siya man ang atong bandila, itaas gina natong atong bandila. Nga daw wala na'y makapiog ni anak. Kay wala manggi makapiog kaniya. So atong itaas ang bandila nga si Kristo naa sa atong kinabuhi. Amen. Naa sa atong palibot, naa sa atong mga ngabil, naa sa atong pananaw, naa sa atong panghuna-huna. Naa ka nato. Nga di ta niya biyaan o di ta niya pasagdan, bisag unsa pa'y mahitabo. No? The Lord, our banner, matod pa diya, Jehovah Nisi. See? Siya ang Diyos nga naghatag sa iyang kaugalingon, aron ining tibuok kalibutan, maluwas. Amen. Matod pa niya diya, God so loved the world, and He gave His only begotten Son. And those whoever believeth in Him should not perish, but have an everlasting life. Amen. Kanang everlasting life, dili na temporary. That is your Good morning. security. Ang mong eternal life, that's not eternal life nga. May kakaroon ra na, kay na kay kinabuhi karon nagtukaw ka, nanlimpyo ka, nagtrabaho ka, nanlabak ka, no? Nangopisina ka, asa kang dapita karon ipaymutang sa Dios. No, ingon ka ni ana, no. Di na matawag nga eternal life. Kinabuhi nga temporaryo ra ng imong ginahimo. Pero ang tinuod, ang Dios siyang nagsakripisyo alang sa matag usa kanato. Amen. Sa Exodus 31 verse 13, siya ang nagsakripisyo alang kanatong tanan. Yes, Lord. Walay usa kanato, wala maapil sa iyang sakripisyo. Siya may nag-antos sa atong mga sala. Siya may nag-antos sa atong pagkadautan. Pagkamatyan ta niya, aron siya malipayon.
nga maahimo niya tang mga anak. Amen. Ikalipay niya ang paghatag sa iyang kinabuhi. O niya ikaguol kung kisya may matay sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Inunua bisan sa kasakit sa tanan nga iyang giantos og sa iyang mga nahiagian o nahiaguman sa panahon nga siya nagpasan sa iba sa krus o didto siya sa ibabaw sa krus. Wala to niya tanan baliha. Dili ba wala siya nagtingog-tingog, nagpakailom na gid siya. Ano man, kay siya man ang naipakana niya ng tanan. Amen. So diri atong makita na sa atong tagsa-tagsa kaugalingon, unsa bay insaktong tubag nining mga panghitabo sa tibuok kalibutan. No? Walay laing tubag niini si Kristo. Siya mo ang tubag sa tibuok kalibutan. Amen. Siya ang tubag kung unsay may tabo karon ug sa umaabot. Amen. Wala tay ato. Igo ra gyud ta magpamati. Kay bisag pila pa nakarakit ka mga unsa pa ng missile nga ilang ibuno didto sa Israel. Kung ang kabubuton sa Dios di kana maabot kanila, sagngon gina sa Ginoo sa iyang gamhanang mga kamot. Amen. Yes, Lord. Bisag unsa pa nato ka, naidaghan kayo sa atong sa media, ato gyud makita nga ang mga tao wala magpakasabot. May mga tao nagkasabot tungod kay nagbasa sila sa Biblia. Alang niadtong wala nagbasa sa Biblia, hukman nila ang Israel. O uban sad nga nagbasa sa Biblia, hukman sad nila ang Iran. Kitang tanan, kung ato ka ng buhaton, ato pa, wata makaila sa soberenya, sa pagka-Diyos, sa atong Ginoo. Amen. Wata nakasabot kung unsa siya kagamhanan, kung mao ka na atong buhaton. Kay kining tanan nga mga panghitabo, nasulat na kana sa libro, sa basahon. Kung ato kining subayon ang kasulatan, ato nang mabasa sa Ezekiel, mabasa na ninyo sa tanan nga mga propesiya, kung inyo lang subayon ang Biblia. Aron dili kita magpangutana ug aron dili kita magbinasulay, kundi ang atong buhaton magampo kita. Amen. Alang sa Israel. Ug atong iampo usab. Di lang nato iampo ang Israel. Ang tanang tao dinhi sa kalibutan kay mao ning gimbutan sa Dios nga magampo kita alang sa tanang tao ning kalibutan. Ug kun ato kining buhaton, makahimo kita sa kabubuton sa Dios. Amen. Yes, Lord Jesus. Kay mao kana ang gusto sa Ginoo. Na dili nato hukman ang tao. Di kita maghukom sumala pa sa Mateo Kapitulo 7, versikulo 1. So wala kita'y paghukom sa usag-usa. Bisag unsa pa ka maayo nimo tan-awon ang tao. Kay you cannot judge a book with its cover. Sa ato pa, di nato di nato ma-judge ang libro, di nato maingon ang libro nga nindot kini basahon, pinaagi sa iyang cover nga hapsay o inon tahamis kaayo, no? So ato kanang tinguhaon ang pag-ampo alang sa Jerusalem. Amen. Kay walay laing gibuhat ang Ginoo kundi ningon siya, pray for the peace of Jerusalem and thou shalt prosper those who love thee. Amen. Yes, Ito nang Lord. mabasa sa Psalms chapter 122 verse 6. So ato nang iisa ang Israel sa atong kinabuhi kay siya mo atong bandila. Ang Diyos sa Israel na naghatag sa iyang kinabuhi. Siya ang bandila nga ngayon natong itaguyod adlaw-adlaw. Kana bang itaas nimo ba? No, sa imong kinabuhi. Kaya walay laing makaangkon ni anang maong dungog kundi si Kristo ra. Amen. Bisag unsa pa kabanggiitan ang mga nasod o bisag unsang klasiya sa nasod, si Kristo ra gayud ang ngayon nga ibandila. Amen. Amen. Yes, Lord.
Busan ining orasa sa atong panaghimamatay, mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga minahal namong mga tigpaminawan. Kung anaa ka sa imong kahimtang nga nagduha-duha ka kang Kristo, ayaw pagduha-duhai. Kay si Kristo mo ang tubag sa tanan natong mga gumunhap o suliran. Sa atong mga balatian, siya ang Jehovah Rapha. Amen. Siya ang Jehovah Rapha, the Lord who heals. Ato nang mabasa sa Exodus Kapitulo 15, versikulo 26. Usa kun siya ang mag-aayo, siya sad ang muhatag. Ang Ginoo naghatag ngadto ni Abraham sa iyang ikahalad. Yes, Lord. Inay ang iyang anak mo ay patyon, dilibot ang Ginoo magpinatyanay ta. So nga nung magpinatyanay man ta nga, ang Diyos na gani ang ipatay para sa atong mga sala, unya magpinatyanay na inunta din ni sa yuta. Ang gingon sa Ginoo, magminahalay kamo. Amen. Amen. Kung magminahalay kita, walay pinatyanay nga mahitabo. Pero kining tao, gusto mo patay. Kung nagtuo sila nga ang pagpatay sa tao, mo'y makalangit kanila. Ang pagpatay sa tao, mo'y makahatag kanila katagbawan. Ang pagpatay sa tao, makahatag kanila o katumanan sa ilang gipangandoy, sa ilang lawas nun nga. Ingnon ta kailibon. Ang pagpatay sa tao, mo'y tubag sa ilang mga kagubot, sa ilang kasuko, sa ilang kayugot, sa ilang kapungot. Dili na mao. Ay walay bisan unsa nining kalibutana nga makatupong kang Kristo. Nga mo'y mahimong tubag sa nagkalain-lain atong giatubang nining kinabuhian. Busa nining orasa sa diyang sa imong naimutangan, naglibog ka sa imong kahimtang, kay bisan pagani sa imong kamingaw, walay makahatag kanimo og katagbawan. O sa imong kamingaw, walay tao makahatag kanimo og kalipay, gawas si Kristo. Amen. Maong imong maglilipay. Kung si Kristo ang imong himuon nga maglilipay, sato pa, kanang tanan imong kagulanan, mahanaw, nga naman. Hindi lagi gusto ang ginuan ng mga negatibo. Kanun ang Ginoo positibo gid siya, nganong positibo? Gipa namatay naman gani siya, nabanaw naman gani siya para nimo. Unya naa magpabilin ka sa negative nga side. Ayo ang kuna ang dili imo aron di ka may tumpawak sa kadautan. Amen. Kay paghatag nimo sa imong kaugalingon, sa imong kinabuhi kang Kristo, ingon nga halad ngadto kaniya mo na iyang gikahimutan nga halad. Usa nining kabuntagon sa imong nahimutangan. Bisag unsa pa na imong giatubang, ihalad ang imong kaugalingon kang Kristo. Sulayi paghalad sa imong kaugalingon ngadto sa kang Kristo. Ug makita nimo ang kaayo sa Dios tungod sa imong pagtuo. Amen. Kay diya sa pagtuo na luwas ka, sa pagtuo nakabaton ka, sa pagtuo na batunan ni Abraham ang iyang gikinahanglan, ang iyang halad. Sumausap kita. Amen. Nining orasa, sa makapila na ang Dios nagatuktok sa imuhang kasing-kasing. Yes, Lord. Sa kapila na siya gusto mo sulod sa imong panimalay aron mo sao uban kanimo. Apan nagadumili ka tungod kay gusto ka nga ang imong gusto mo ay matuman. Amen. Ayaw palabii ang imuhang kaguol. Ayaw palabii ang imong kasuko. Ayaw palabii ang imuhang inunta pagkamatinumanon sa imong kaugalingon. Amen. Kundi ihalad ang imong kinabuhi. Imong kaugalingon ngadto kaniya nga mo'y tinubdan yan ang imong gininhawa. Isa dihang imo siyang pasudlon matod pa niya, nagtindog ako sa pultahan og nanuktok. Ug kung may makadungog sa akong tingog, muabli sa pultahan, musulod ako sa iyang balay. Musaw uban kaniya, mukaon siya uban kanako. Amen. Kapila mo na nadungog nga mga pulong, apan wala ka nagpakabana. Tun kay mingon ka sa imong kaugalingon, ilara na, no?
Dugay ko nang nadungog. Pero agyuhin, wala man ginahitabo, maurag gihapon, no? Kanang tanan nimong yun ahuna. Diya ka masayop, higala. Diya ka masayop, igsuon. Kay nining orasa, ang Diyos nga nagmugna sa langit ug sa yuta. Kung imo siya nga tagan og luna, nining orasa sa imong dughan, aron diya sa imong kinabuhi, siyang imong paharion, uban siya kanimo bisag asa ka. Amen. Yes, Lord Jesus. Siya si Jehovah Shammah, atong kauban. Siyang ato ang pagkamatarong, no? Siyang atong bandila nga tinuod. Amen. Gusto nining orasa, ayaw paglangan kay sumasa. Kipadayag Kapitulo 3, versikulo 20, nagtindog ako sa pultahan. Asang imong pultahan, ablihi karon. Kay sumala sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 6, versikulo 2, kay nag-ingon ang Ginoo, itubag ko kamo sa panahon sa inyong kalisdanan. Amen. Yes, Lord. Buot siya nga makadungog ka sa iyang tingog. Mo nang di ka kadungog niya kay wa man siya sa imong kasing-kasing. So pasudlao na siya sa imong kasing-kasing. Himuas siyang pagkamatarong, himuas siya nga siya naghatag nimo. Himuas siya nga imong Ginoo kalinaw. Himuas siya nga siyang nag-ayo kanimo. Himuas siya nga siya mo ay nag-uban kanimo. Himuas siya nga imong inunta bandila. Himuas siya nga siya ang nagsakripisyo alang kanimo. Dawata kining tanan. Kaya diya sa imong pagdawat, sa imong kinabuhi, nining adlawa, dili na gyud ka magpabilin nga daan. Amen. Yes, Lord Jesus. Kundi ang daan, mahanaw ug mabag-o ka. Amen. Mo na giingon sa Biblia, sa libro sa Korinto, no? So, imo ka nang una-unaon nga mga pulong, aron diya sa imong una-una kasing-kasing di nimo duha-duhaan. Sinunua, tagaiglo na si Kristo sa imong dughan. Ay kung mingon ka karon nga mila ka kang Hesus nga imong Ginoo sa kinasing-kasing, nagtuo ka nga siya may gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay, nan maluwas ka. Amen. Yes, Lord. Ang maong kaluwasan wala moabot karon sa imong kinabuhi, sa imong pagbuot. Niabot ka na tungod kay pagbuot sa Dios nga makabaton ka sa kaluwasan. Amen. Amen. O nang tagaiglo na karong orasa si Kristo. So mag-ampo kita. Yes, Sa unsang paagi, sabat sa itong pag-ampo, mua kining imong kaugalingon nga pag-ampo. Amen. Kaya diya sa imong pag-ampo, diya sa imong pag-ampo, imo ka nang ipangayo, imo ka nang madawat. Sumala sa Mateo, Kapitulo 21, versikulo 22. So mag-ampo kita. Yes, Lord Jesus. Amahan namo nga naa ka sa langit, Amahan namo nga naa ka sa langit. sa ngalan sa imong bugtong anak nga mong Ginoong Ang ngalan sa Hesus. imong bugtong anak nga among Ginoong Ani amidol ako kanimo o Dios. Ani amidol ako kanimo o Nga Diyos. usa ka makasasala. Nga usa ka makasasa. Ginoong Hesus, Ginoong pasaylo Hesus, ako pasaylo ako. sa tanang kong mga sala. Tanan ko mga sala. Na nahimo bato kanimo. Bato kanimo. Sa pulong, Sa pulong, sa buhat, sa ug buhat, sa naon. ug sa una. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus, hugasi ako hugasi ako sa imong hamili nga dugo, sa imong amili na imong giula, na imong ngadto gula, sa krus sa Kalbaryo. ngadto sa krus Kalbaryo. Sa tanang kong pagkadautan, Tanan kong pagkadaot. sukad ako na himugso, Sukad ako na sa samakan sa akong inahan, makan sa akong ug ina. hangtod niining panahon. Hangtod niining panahon. Ug karon Ginoong Hesus, Karong Ginoong Hesus, mila ako kanimo, ila ako kanimo. nga akong Ginoo, Nga akong Ginoo. ug nagtuo ako Nagtuwa sa kinasing-kasing gayon, kasing na ikaw mong gibanhaw sa Dios, panahon sa Diyos. gikan sa mga patay. Ikan sa mga patay. Ug salamat Ginoong Ug Hesus, salamat Ginoong akong Hesus. giablihan ang Akong akong giablihan. kasing-kasing, Akong ug sumulod ka kanako. Ug sumulod ka ka. Ikaw na Ikaw na. ang maghari diri ang kanako. maghari diri kanako. Tudloy ako, Tudloy ako. giyahi ako, Giyahi ako. sa pag-alagad Sa kanimo, pag-alagad kanimo. sa tibukong kasing-kasing, Kasing-kasing. sa tibukong kalag, Tibukong kalag. huna-huna, Huna-huna. ug kusog, Ug kusog. ug pagsimba Ug kanimo, sa pagsimba kanimo. sa espiritu, Sa espiritu. ug sa Ug sa kamatuoran. kamatuoran.
Salamat Ginoong Hesus Salamat Ginoo. sa kapasailoan Sa sa kapasailoan. akong mga sa sala. akong mga sala. Ug isulat Ug ang isulat akong ngalan ang akong ngalan sa basahon sa basahon sa kinabuhi. sa kinabuhi. Salamat Ginoong Salamat Hesus Ginoong Hesus sa imong mga pulong sa imong mga nga akong nadungog nga akong nadungog nining orasa. nining oras. Ug nagtuo gayud Ug ako nagtugayod ako. nga ikaw na Nga ikaw na ang mga kontrol ang mga kontrol sa tanan sa tanan. nga niya ka na ako. kaniya ka na. Salamat Salamat sa imong paghatag, sa imong paghapon. pagsangkap Pagsangka kanako kanako. ug nga ikaw Nga ikaw. ang akong bandila Akong bandila. sukad karon Sukad karon. hangtod sa kahangturan. Hangtod sa kahangturan. Ikaw Ikaw ang akong pagkamatarong ang akong pagkamatay. ug salamat Ginoong Ug Hesukristo salamat Ginoo. nga ikaw magauban Ikaw kanako magauban ka na. ug ikaw na maghatag kanako og kalinaw Ug kalinaw. ug diha sa imong grasya Diya sa imong grasya. gugma ug kaluoy. Ugma ug kaluoy. Ikaw na Ikaw na. ikaw na ang akong gila Ikaw na ang nga diha sa imong mga sakripisyo Yung sa imong mga akong nadawat akong nadawat ang kaluwasan. ang kaluwasan. Sa ngalan ni Kristo, Sa ngalan ni Jesucristo, kini akong gipangayo kini akong ug gipangayo, gipasalamatan gipasalamatan, sa ngalan samahan, sa ngalan samahan, anak, Anak, Espiritu Espiritu Santo. Santo. Amen. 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 Ug amen. Ug amen. Ug kay mila ka naman nga si Jesus imong Ginoo ug manluluwas, ang Biblia nagaingon sa libro sa Juan kapitulo 1 versikulo 12, alang ni adtong tanan nga midawat ug miila kaniya, yatagan niya katungod nga mamahimong mga anak sa Dios. Amen. Yes, Lord. Ug kay mga anak naman kita sa Dios, diya sa nanghingapin niyang grasya, yatagan ta niya sa walay puas nga panalangin. Ug Amen. mingon ako Amen. kanimo karon, welcome to the family of God. Amen. Yes, Nang Lord. imo nang i-claim ang saad sa Ginoo adlaw-adlaw, ayaw kalimti. Kaya diya sa imong pag-claim, imo ka nang madawat. Sama kung na'y nagpadala kanimo. O dili na nimo i-claim ngadto sa gipadad-an, di po na nimo ma-enjoy. Amen? Amen. O mingon ka karon door-to-door naman. Okay. Kung door-to-door, kung dili ikaw ang nangan yan ang imong door-to-door, di sana nimo madawat. Kaya imo man nangalan, imo nang i-claim. Amen? Kaya ikaw man ang giluwas karon, ikaw man ang nangandoy ni anang kaluwasan. Ikaw man ang miila kang Hesus sa ato padawaton nimo, imo ka nang madawat, imo ka nang i-enjoy sa imong kinabuhi adlaw-adlaw. Amen. Sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Ug amen. Ug amen. So hangtod sa sunod, daghang kayong salamat sa inyong pagpamati, kamong tanan nga bisan wa ko makakita kaninyo sa inyo sa live, nagtuo kami nga ang Dios nagapahipi uban kaniya ang inyong mga kinabuhi. Amen. O nga dili mo niya pasagdan, dili mo niya biyaan. Yes, Hangtod sa katapusan sa panahon, ubanan gayud kita niya. Amen. Iya ka ng saad, ug dili gid manghimakak ang saad sa Dios. Yes, Kay siya mao ang dalan, kamatuoran, ug ang kinabuhi. yes, Lord. Ug ang naghatag kaniya og importansya, tagaan sa niya importansya. Ay bisan pagdili ka magmatinud-anon kaniya, ang Dios magpabilin mangging matinud-anon. Amen. Amen. Usa magpaamang mga pag-ampo nga ang inyong mga paglao mo tubo inaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga naa puyo taliwala kanatong tanan. Yes, Lord. Nga naila o nga miila o midawat kaniya nga atong kinuog manluluwas sa ngalan ni Jesucristo. Amen. Amen. So daghang kayong salamat hangtod sa sunod. God bless us all. We love you all. Shalom. Shalom. Hallelujah. Shalom.